Hala! Naanay ning tuktugaok! Wow! Naana jud ko'y panghatag sa akong Bibi Loves kay manok pantari man eh. Ula kag naong. Ula bitaw naong kaya kuha biya ng pangsabong. Syaro lagi ni akong outfit ug dili pa ko kakuha og ihalas nga manok. Nagsuot na gyud ko og dahon para makaingon ang mga ihalas nga manok nga dahon ra ko. Pero ang tinuod, manargitay di ay og manok. Maunang karon, manglitag nako. Paningkamutan yun ako ni nga daghan kog makuha. Kay para ni sa akong Bibi Loves. Wala lagi manok. Maya noon daghan. Pero kabalo ko nga naaray masaag diri. Mubalhin kog pisto. Kini, fights kay ni butang aglitag diri. Kay bagnot. Gawas nga makakuha ko diri ihalas nga manok. Basig makakuha po ko diri og baksan. Isa na lang kalitag ang kailangan para ulsit na. Diri, plastar po kay ni diri. Kay diri man nimo agi ang mga ihalas nga manok. Maunang magplastar po ko diri para sa akong Bibi Loves. Mangita og pwesto nga akong kastanbayan. Kay para panid-an ako og naa na ba dyo'y makuha akong litag. Hala! Naanay ning tuktugaok! Ihalas na gyud ron nga manok! Salamat, Lord! Magdali ko! Wow! Success yun akong plano. Kay nakakuha yun kong ihalas nga manok. Naana yun ko'y panghatag sa akong Bibi Loves. Kay manok pantari man eh. Tama ra yun akong pwesto nga akong gibutangan. Kay nakakuha magyug sunoy. Dalo na ako ni sa iyaha. Naa baka diri karon akong darling no? For sure malipay gyud siya ani. Ayo! Ayo! Oh, ikaw na pod. Nagunsa naman po ka dire? Hi darling! Kanang na ako ihatag nimo. Ihalas nga manok. Ihalas na o kinawat nimo. Ihalas man ni darling. Tanawa para gud o. Ula kag naong. Ula bitaw naong kaya kuha biya ng pangsabong. Agay! Tanawa ra? Ay boss, imuha day ni boss. Nalitagan.